Naan si mama. Anak, Nara. Pakugos na siya. Pakugos na siya. No. Na. Oh! Nang mama nimo. Ako nang ipakaon. Wala yan bang japit ay. Karong ipakaon ako puto. Ipakaon ko puto ang manok. Yan ang hurot. Oh, nahurot. Na. Luya kita manok. Kumuli kang saan. Gihurot. Usa man na nimong dahon. Na, ayo. Ayo, ate dira.